Guys, laban na guys. Mga kaontag, laban na guys. Ang duyan-duyan ka mga idol. Mga idol, ato ning tilawan ning kuan. Tagak na. Tamis. Mayong udto mga idol, ata diri karon sa amuang karaang balay mga idol. Muni mong karaang balay diri mga idol. Medyo lati-lati na. Lasang-lasang na. Muni ang mangga nga wa pa may matao ni mangga mga idol, na ni siya nga mangga mga idol, dako kayo. Lubi mga idol tinanom sang papa, nagbunga. Nang makupa si bunga mga idol oh. Dagko na. Balay sa mga agaw mga idol, nabando na. Nagbunga mga idol oh. Mga bakupa. Mambalay sa una, dire mambalay sa una mga idol. Kani bago na nay sa kung agaw na nay. Dire mambalay sa una. Pila ka dekada may dire nagpuyo sa una. Dire na may ipakatao. Ini balay na sa migagaw. Ano na muyo dire. Mingaw kayo. Mira. Yung sulod. Yung mga sapatos. Itong suga oh. Mula pong na nagpuyo dari kay na may suga nga kuan. Saging. Ay po suga. Bahik sa mga sabi. Muling luyo. Puy basagkan res luyo sa mong silingan. Okay. Nilanta kini mga bitin mo yun eh. Ang gwapo kay view rin mga idol. Gwapo kay view. Ang bihid mga idol oh. Bihid. May kundol, gusto mo gulay mga idol oh. May kundol. Dagko na yung guwang naman siguro ni, hindi naman yung magulay siguro ni. Pwede pa niyo. Ano isa yung guwang ni. Guwang ng isa. Kani pwede pa ni magulay ni. Kundol.
Abad to sa taas mga idol. Oh. Wala ang baleng karaan diri. Gibo kami sa una mga idol. Ni diri. Gibo kami sa una diri. Ay kamansi oh. Gulay kamansi na. Kaning basakan diri mga idol. Diri may manglitag sa unang tikling, daghang tikling diri mga idol sa una. Na matumbasan niya oh. Diya mo pinakadagag haluan sa una mga nang baasan diya sa una. Diya may mga haluan, tilapia, pantat. Diri sa una bagnot pag diri sa una diri daghang mga tikling diri sa una makuha namo. Karab, kiyaw, mga kanang talisay oh, dugay na kanang talisay oh. Oh, kanang talisay. Di mo na magtalisay, tugas. Muna na yun diri ah. Muna mong balay diri sa una. Okay. Uni siya mga idol. Uni mo ang balay sa una. Wala na mo yun, umingaw na kayo. Ate ko ang butong mga idol, mutong ko ron na, tapos tumayo. Wa ko mo dahil saka mga idol, kanay bitin, udto-udto na saka sa punuan sa lubi. Mahadlok, minawang tam saka.